Mga higala, unsa man ang sakto nga pag-ihap sa oras o panahon? Ang adlaw ba magsugod sa tumangang gabi? Sa pagsubang ba sa adlaw o sa pagsalot ba niini? Ang simana ba magsugod sa Lunes, Sabado o Domingo? Ang bulan o tuig ka, kano sa bagayon kini sila magsugod? Sa nakalain-laing kalendaryo sa kalibutan karon, Roman calendar, Chinese calendar, ang Islamic calendar, ang Hebrew calendar o uban pa, asa kaha ang sakto kanila. Nining episode atong susihon ang tinuod nga kalendaryo o ang sakto nga pag-ihap sa oras o panahon sumala sa Biblia. Ang Diyos mo ay sinugdanan o magbubuhat sa panahon. Busa si Yahweh lamang ang labawang otoridad nga makahatag kanato og sakto nga tubag sa atong mga pangutana bahin sa kalendaryo. Daghan ang wala mahibalo, apan adunay kaugalingong kalendaryo ang Dios alang sa ato nga mo'y basihan sa sakto nga paghihap sa oras. Makasubuhon naon nga ang mga tao naghimo og kaugalingong kalendaryo nga gipasikad sa mga pagano nga pagtulunan nga nagresulta sa mga nagkalain-lain og makalibog nga mga kalendaryo sa kalibutan karon. Sa sinugdanan pa lamang sa Biblia, sa sulat sa Henesis, ang Dios nagsulti na kanato bahin sa sakto nga basihan sa paghihap sa panahon. Henesis Kapitulo 1, versikulo 14 ug 16, ug mingon ng Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabi, ug himuha sila nga alang sa mga ilahanan ug alang sa mga panahon o sa Hebrew moed o mga balaang adlaw sa Dios, ug alang sa mga adlaw ug sa mga katuigan, ug gibuhat sa Dios ang duha kadagkong mga kahayag, ang labing dakong kahayag ang adlaw sa paghari sa adlaw ug ang labing diyutay nga kahayag ang bulan sa paghari sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Ang duhang kahayag sa langit, ang adlaw o ang bulan, gihimo sa Dios dili lamang aron maghatag og kahayag sa kalibutan, kundi dili aron usab maggamit sa paghihap sa mga adlaw, sa mga panahon o sa mga katuigan. Tungod kay ang Dios ang magbubuhat sa tanan, atong tun-an karon ang iyang tudlo bahin sa sakto nga paghihap sa mga oras o panahon. Sa ato pa, atong susihon ang kalendaryo sa Dios o kung giunsa sa paghulagway sa Biblia ang adlaw, ang simana, ang bulan o ang tuig. Muadto ta sa adlaw. Kung atong basihan ang kalendaryo Romano nga mo'y ginagamit sa kadaghanan karon, ang adlaw may 24 ka mga oras nga mahuman og pagsugod sa tungang gabi. Apan kung atong hunahunaon, unsaon nato sa pagkahibalo, sa pagkambyo sa adlaw, kung kini mahitabo sa tungang gabi? Dili ba ang pagbago sa adlaw makita pinaagi sa pagsalop sa kahayag o pagsugod sa gabi? Nini pa lamang nga rason ato nang makita nga sayop ang paagi sa kalibutan sa pag-ihap sa adlaw. Atong susihon ang sulti sa Biblia. Henesis Kapitulo 1, versikulo 5, o gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, o ang kangit-ngit gihinganlan niya nga gabi, o dihay kahaponon, o sa King James Version, evening o kagabihon, o dihay kabuntagon o sa kaadlaw. Kining bersikulo nagapakita nga ang usa ka adlaw adunay evening o kagabihon o adunay kabuntagon. Ang nauna mao ang kagabihon nga pagasundan sa kabuntagon. Mao kini ang biblikanhon nga hulagway sa pagsugod sa adlaw. Dili lamang sa bersikulo 5, kundi makita gihapon kini sa bersikulo 8, 13, 19, 23 o 31. Sa Henesis pa lamang ato nang makita nga ang tinuod nga biblikanhon nga pagsugod sa bagong adlaw mahitabo sa sunset o pagsalop sa adlaw dili sa tungang gabi. Sa astronomical nga panghitabo, ang usa ka adlaw katumbas sa usa ka pagtuyok sa kalibutan sa iyang kaugalingon axis. Ano pa ang dugang pagpamatuod? Exodus 12 versikulo 18. Sa naunang bulan, sa ikapulo ug upat ka adlaw sa bulan, sa hapon o evening, managpangaon kamo og mga tinapay nga walay limadura hangtod sa hapon o evening, sa adlaw nga ikakaluhaan ug usa sa bulan. Levitico 23 versikulo 32. Kini alang kaninyo maong adlaw nga ipapahulay sa balaan nga pahulay o managpasakit kamo sa inyong mga kalag sa hapon o evening sa ikasiyam ka adlaw sa bulan gikan sa hapon hangtod sa sunod nga hapon from evening to evening. Magabantay kamo sa inyong adlaw nga igpapahulay. Daghang mga bersikulo ang nagapakita kanato nga ang biblikanhon nga adlaw magsugod sa pagsalop o sunset sa milabay nga adlaw. Pananglitan, ang adlaw ipapahulay or Sabbath, magsugod sa pagsalop sa adlaw sa Biyernes
hangtod sa pagsalop sa maong adlaw sa Sabado. Ikaduha, ang simana. Ang usa ka simana adunay 7 ka sunod-sunod nga mga adlaw. Nganong 7 man ka adlaw? Dili ba pwede na 10 o 5? Mga higala, ang paghihap sa simana lahi kay sa paghihap sa adlaw sa paagi nga wala tay astronomical nga basihan aron mahibal-an ang gidaghanon sa mga adlaw sa simana. Og tungod kay walay butang sa kalangitan sama sa lihok sa adlaw ug bulan nga makatabang kanato sa pag-ihap sa simana, kinahanglan kini ipadayag sa Dios. Og tinuod gayud, si Yahweh nagpadayag sa sakto nga gidaghanon sa mga adlaw sa usa ka simana. Henesis Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 3. Og nahuman ang mga langit ug ang yuta og ang tibuok nga panon kanila og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Og ipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og siya nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Sa sulod sa unom ka mga adlaw, ang Dios nagbuhat sa mga butang pisikal o miundang siya sa ikapito nga adlaw. Ang adlaw ng ikapito mao ang gitawag nato karon nga adlaw sa Sabado. Busa sumala sa Biblia, adunay 7 ka mga adlaw sa semana nga gipadayag sa Dios gikan sa sinugdan hangtod karon nga magsugod sa unang adlaw nga gitawag nato karon nga Domingo hangtod sa ikapito nga adlaw sa Sabado. Apan magbantay kita, mga higala, tungod kay aduna nay mga kalendaryo karon nga naghimo sa Lunes nga mao'y unang adlaw sa semana o ang Domingo mao'y ikapito. Sama sa kalendaryo nga base sa European International Standard Organization, ISO 8601, o ang kadaghanan sa kalendaryo sa Middle East. Sayop kini nga paghihap kung atong basihan ang kalendaryo sa Biblia. Ikatulo, ang bulan. Ang usa ka bulan sa atong kalendaryo karon adunay 28, 29, 30 o 31 ka mga adlaw depende sa kung unsa nga bulan gini. Apan unsa ang bulan sa kalendaryo sa Dios? Ang pulong month naggikan sa pulong moon. Mao nga sa atong pinulungan gitawag kini nga bulan. Ngano ka nga gitawag kini nga bulan? Tungod kay ang basihan sa paghihap sa month mao ang paglibot sa bulan diha sa kalibutan. Ang usa ka bulan ginaihap gikan sa new moon hangtod sa sunod nga new moon nga katumbas sa usa ka pagtuyok sa bulan diha sa kalibutan. Ang daang bulan mahuman o ang bagong bulan magsugod sa pagsalop sa adlaw or sunset pagkahuman sa astronomical new moon o ang gitawag nga conjunction. Ang conjunction mahitabo kung sa usa ka pagtuyok sa bulan diha sa kalibutan mo align ang kalibutan, ang bulan ug ang adlaw. Tungod kay ang posisyon sa bulan anaa sa tunga sa kalibutan o sa adlaw sa usa ka hapit perpekto nga linya o ang hayag nga parte sa bulan nagatubang sa adlaw o ang ngit-ngit nga parte nagatubang sa kalibutan, dili kini makita gikan sa kalibutan. Mao nga sa matag new moon ang kalangitan ngit-ngit o wala tay makita nga bisan unsang kahayag sa bulan. Ang Biblia naghisgot nga ang bagong bulan magsugod sa new moon. Pananglitan sa Isaías kapitulo 66 versikulo 23 si Yahweh nagingon, o manabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o sa King James from one new moon to another o gikan sa usa ka adlaw pagpahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan. Ang pagkambyo sa bulan sa atong kalendaryo karon wala mo base sa posisyon sa bulan sa langit. Busa kung atong tan-awon ang pagsugod sa bagong bulan dili usahay motunong sa new moon. Apan ang tinuod nga biblikanhon nga bagong bulan magsugod gayon sa matag astronomical new moon o conjunction. Makumpleto sa bulan ang usa ka pagtuyok sa kalibutan sa sulod sa 29 o 30 ka adlaw o sa average nga 29.53 days. Ato na nakita ang biblikanhon nga ulagway sa adlaw, sa semana o sa bulan. Moadto ta sa katapusan, ang tuig. Sa Romano nga kalendaryo nga amoy ginagamit sa kalibutan karon nga gitawag usab nga Gregorian calendar, ang bagong tuig magsugod sa Enero 1 sa tunga-tunga sa panahon sa ating tugnaw o winter. Dako kini nga sayo, mga higala. Ang biblikanhon nga sinugdanan sa tuig mahitabo dili sa ating tugnaw o winter kundi ang mga tanom walay kinabuhi tungod sa hilabihan nga katugnaw, kundi sa panahon sa tigsalingsing sa dahon o springtime, kundi ang mga tanom magsugod na usab sa pagkabuhi. Dili ba mao kini ang lohikal nga pagsugod sa tuig? Ang panahon sa spring o tigsalingsing magsugod sa spring equinox o vernal equinox. Ang pulong equinox naggikan sa pulong nga Latin nga buot ipasabot, equal nights.
Tungod kay niining panahon sa tuig nga sa kasagaran mahitabo sa matag Marso 20 sa Western Hemisphere o sa kasadpan nga bahin sa kalibutan, ang katasun sa adlaw o gabi hapit pareho. Mao kini ang timailhan sa kalangitan nga ang tingtugnaw human na o ang tingsalingsing magasugod na. Apan asa sa spring equinox magsugod ang primerong bulan sa tuig. Ang tubag, imong hulaton ang unang nga new moon nga mahitabo diha mismo sa spring equinox o pagkahuman niini. Kining unang bulan diha sa pagkahuman sa spring equinox mao ang gitawag sa Biblia nga Abib o Aviv, nga ang buti pasabot sa English nga pinulungan grain ears, kundi ang mga dahon sa kadaghanan sa mga tanom magsugod og panggawas pagkahuman sa tingtugnaw. Pagkahuman sa pagkabihag sa Babylonia ngadto sa mga Israelhanon, giilisan ang pangalan niining bulan o gitawag na kini nga Nisan. Ani ang duha ka mga bersikulo nga nagahisgot sa primerong bulan sa tuig. Exodo kapitulo 13 bersikulo 4. Niining adlaw nang gulag kamo sa bulan nga Abib, kini magsugod sa tunga-tunga sa Marso o Abril. Exodo kapitulo 12 bersikulo 2. Kining bulana o Abib mamahimo nga sinugdanan sa mga bulan alang kaninyo, mamahimo alang kaninyo nga unang bulan sa tuig. Busa ang tinuod nga sinugdanan sa tuig sumala sa Biblia gitawag nga Abib o Nisan. Kini mahitabo sa tingsalingsing sa mga dahon o spring season o dili sa tunga-tunga sa tingtugnaw o winter sa bulan sa Enero. Mga higala, kung atong susihon ang kasaysayan, atong makita ang dugang pagpamatuod may tungod sa kalendaryo sa Dios. Sumala sa kasaysayan, ang mga Hudiyo na bihag sa Babylonia ni atong ika-unom nga siglo BC. Si Propeta Daniel o ang iyang mga higala na himong maimpluwensya sa imperyo sa Babylonia o sa kinadugayan bisan pagani sa imperyo sa Persia. Si Daniel gihatagan sa Dios og espesyal nga kaalam sa daghang butang apil ang kalendaryo. O kini nga kaalam gipasa usab niya sa mga magialamon sa Babylonia o Persia. Busa sumala sa kasaysayan, ang kalendaryo sa Babylonia o Persia duha sa mga giila nga pinakasakto nga kalendaryo sa libong kalibutan. Ang ilang kalendaryo ilang nakuha gikan kang Daniel, nga mausab nga kalendaryo nga gipadayag ni Yahweh ngadto kaniya. Adunay mga ebidensya sa kalendaryo sa Babylonia o Persia gikan pa niadtong 499 BC nga makita karon sa mga museo sa Britanya o sa uban pang parte sa Europa. Dili man tukma sa tanang butang ang kalendaryo sa Babylonia kung itande sa kalendaryo sa mga Hebreo. Atong makita nga sugod sa tuig na 499 BC, ang ilang kalendaryo musunod sa kalendaryo nga gibugna sa Dios sa kalangitan sumala sa Henesis 1:14. Nga mausab ang kalendaryo nga gisunod sa mga pare nga kabanay ni Aaron. Human ni Aaron, kining espesyal nga kaalam mahitungod sa kalendaryo gipadayag sa Dios ngadto sa pare nga si Zadok ug sa iyang mga kaliwat sumala sa atong mabasa sa Ezekiel kapitulo 44, 15, 16, 24. Tungod kay sila lamang ang mga pare nga nagpadayon sa pagkamatinumanon sumala sa Ezekiel 48 bersikulo 11. Dugang paniini, ang Biblia nagapakita nga sa unang panahon adunay usa ka perpekto nga kalendaryo. Ang usa ka tuig adunay 360 ka mga adlaw, ang usa ka bulan adunay 30 ka mga adlaw, ug ang matag adlaw adunay 24 ka mga oras. Ang atong kalendaryo karon dili na perpekto sama kaniadto. Ang atong adlaw aduna na lamang 23 ka oras, 56 ka minuto ug 4 ka segundo. Mao kana ang gidugayon sa atong kalibutan aron makumpleto ang usa ka tuyok diha sa iyang kaugalingong axis. Usab ang atong bulan karon dili na makahimo sa pagtuyok sa kalibutan sa sulod sa 30 ka mga adlaw, kundi 27.3 ka mga adlaw na lamang apan makumpleto ang usa ka tuyok sa mga naon sa bulan sa sulod sa 29.5 ka mga adlaw na lamang. Ang usa ka tuig usab karon dili na 360 ka mga adlaw kundi makakumpleto ang kalibutan sa pagtuyok sa adlaw sa sulod sa 365 ka adlaw, 5 ka oras, 59 ka minuto ug 16 ka segundo. Apan ngano nga nahitabo man kini? Ngano nga naguba man ang perpekto nga kalendaryo sa kalangitan? Usa sa posible nga hinungdan mao ang nahitabo sa panahon ni Josue, kundi iyang gihangyo sa Dios nga pahunungon ang paglakaw sa adlaw ug bulan sa kalangitan samtang nagipag-away sila sa mga Amorites. Mabasa kini sa Josue kapitulo 10 bersikulo 12 hangtod sa 13. Usa pa ka posibleng hinungdan mao ang nahitabo sa panahon ni Haring Hezekiah, kundi nangayo siya og ilanan sa Dios pinaagi sa pagpasipog sa landong sa adlaw ug napulog kalakang diha sa sundial kaniadto. Mabasa ang istorya sa Isias 38 bersikulo 8.
Ang Biblia nagpadayag nga sa pagbalik ni Kristo, iyang ipahiuli ang tanang butang sumala sa atong mabasa sa mga buhat 3:21. Apil ang perpekto nga kalendaryo alang sa kalibutan sumala sa sulat sa Isaias 66 versikulo 23. Sa katapusan mga higala, atong nakita nga aduna di ay kalendaryo ang Dios nga lahi sa mga kalendaryo sa kalibutan karon. Ang sakto nga paghihap sa oras ug panahon dili sama sa paghihap sa mga kalendaryo sa kalibutan. Ang adlaw magsugod og mahuman dili sa tungang gabi kundi dili sa pagsalop sa adlaw o sunset. Ang semana adunay 7 ka mga adlaw nga magsugod og mahuman sa pagsalop sa Sabado nga mao ang sinugdanan sa primerong adlaw sa Domingo. Ang bulan magsugod og mahuman sa adlaw pagkahuman sa astronomical new moon o conjunction. O ang tuig magsugod og mahuman dili sa Enero sa tunga-tunga sa tingtugnaw o winter, kundi dili sa panahon sa tingsalingsing sa mga dahon o spring season sa primerong astronomical new moon human sa spring equinox. Nganong importante man nga mahibalan nato kini? Tungod kay pinaagi sa sakto nga paghihap sa panahon, ato usab mahibalan ang sakto nga panahon sa pagsaulog sa mga balaang adlaw o mga piyesta sa Dios. Alang sa mga katawhan ni Yahweh, ang pagsaulog sa iyang mga balaang adlaw, usa sa mga importanteng butang sa atong pag-alagad ngadto kaniya. Busa kung sayop ang atong kalendaryo, sayop usab ang atong pagsaulog sa iyang tinudlo nga piyesta ug balaang adlaw. Sa mga mosunod nato nga episode, atong pagatun-an ang 7 ka mga balaang adlaw ug piyesta sa Dios. Kami nahibalo ang pagtuon sa kalendaryo sa Dios usa ka teknikal nga topiko nga dili matuhog sa madali. Busa, ginahog namo kamo sa pag-review ni ini nga video presentation ug magpadala ka namo og mensahe kung aduna kamoy mga pangutana o nalibugan. Usab aduna kitay 4 ka mga articles nga mahimo ninyong basahon alang sa dugang ng kasayuran bahin ni ini nga pagtulunan. Mahimong ma-access ninyo kini pinagi sa link nga makita sa description ni ini nga video o sa website nga biblicaltruths.com. Hinaot nga kini nga video presentation nakahatag kaninyo og dugang nga kaalam nga espirituhanon. Kini si Roel Campos og hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.